Gipresentar sa kadagkuan sa DPWH ang plano para sa katukuran sa 4th Bridge nga magkonektar sa mainland Cebu sa isla sa Mactan. Sa Mandawi City Hall, gipasabot ang mga city officials sa plano alang sa konstruksyon ning dakong proyekto. Lakip sa aspeto niini ang himuong coastal highway sa Mandawi nga ginaumang makatabang para ma-decongest ang traffic sa syudad. Gibutyag hinuon ni Mayor Junkie Iwano, may mga panimay sa Barangay Paknaan nga ma-relocate kung magsugod na ang konstruksyon sa parte sa Taytayan. Sa inisyal nga ihap, muabot sa 196 ka mga pamilya ang posibleng maapektuhan. As soon as possible lang kung hawan-hawan to muna sila mag-public hearing kung man siguro sila diha at pasriyahan ta to ang katong mga lain-laing mga homeowners at nanay na-identify nila. Pasabton lang needed yun for the national project in coastal highway together with the 4th Bridge.